So atong topic karon, sa ngalan ni Jesus pahawa Satanas. Mo niya ato ang topic. Sa ngalan ni Jesus pahawa Satanas. So magampo ta o Ginoong Dios nga magkaon tanan among gilang ang imong authority mas labaw pa sa authority ni Satanas. Kay bisan gani ang mga demonyo Lord mangayo pag permission nimo Lord God tungod kay sila misaludo sa imong gahom. So walay rason nga dili nimo saludo sa imong kagamanan o Dios. Munang nining kabuntagon Lord, among gisaluduhan ang imong gahom nga nining tibok iglesia sa tanan nga namati karon Lord God. Walay buhat sa demonyo nga walampos, kundi ang imong panimuhat sa imong pulong nga magmalamposon sa among kinabuhi Lord. Samtang mamati kami, mulampos kayo ang tumong sa imong pulong din sa among kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan, Dios na makagawang tanan. Pasidunggan ka Lord. In Jesus Christ we pray. Amen. Okay, pahawa Satanas. Sa ngalan ni Jesus, pahawa Satanas. Usa ka gamhanan kayo nga pulong nga dapat ipamulong sagad sa mga Kristiyano. Pahawa Satanas sa ngalan ni Jesus. Nganong importante kayo ang paghingilin mga igsoon. Importante gyud ang paghingilin. Kay kung dili ta kabalo mo hingilin sa buhat sa demonyo, ilabi na sa atong trabaho, kinahanglan kabalo ta mo hingilin sa atong mga pagpanarbaho. Kaya gini mo kung dili ta magamit sa ngalan ni Jesus sa atong pagpanarbaho, doon na po'y buhat sa demonyo samtang nagtrabaho ta. Sa atong relasyon, kung dili ta kabalo mo hingilin sa ato ang mga relasyon, sa atong igsoon, sa atong isig ka magtotoo, sa atong pamilya, kung wala ta, kung di ta kabalo mo hingilin, pinagi sa ngalan ni Jesus, samukon ang atong mga relasyon, atong pamilya, atong pagpangalagad, ang atong pagpuyo. Kung wala ta aning paghingilin kanunay, samukon ta sa espiritus demonyo sa atong pagpuyo. Sa atong pag-eskwela, mga estudyante, dapat kabalo ta mo hingilin sa buhat sa kaaway sa ngalan ni Jesus. Kaya kung dili nato ma-practice ang paghingilin, ang atong pag-eskwela, daghan kayong disturbo. Ang atong pag-eskwela, disturbo ni Satanas. Ang atong mga kaminyoon sa mga minyo, kinahanglang kabalo ta mo hingilin sa ngalan ni Jesus sa atong kaminyoon. Tuod kay Satanas, daghan kayong mga buhat ngayang ipakita sa mga minyo. Aron na matintal ta sa pagbuhat og dili angay sa usa ka tawo nga minyo. O hilabi na sa atong pinansyal, dapat kabalo ta mo hingilin sa ngalan ni Jesus sa atong pinansyal na ma-breakthrough. Binaagi sa ngalan ni Jesus ang atong financially. Kaya kung dili ta kabalo mo hingilin, kawato ni Satanas ang atong financial blessing nga parang tanato, maiya niya iyang kawaton. Kinahanglan kabalo ta mo hingilin sa atong mga motibo, desisyon, o sa tanang sitwasyon. Dili nato kalimtan ang paghingilin sa buhat ni Satanas. Atong mga maayong nga mood, usahay dili maayong mood na ang udangat. Doon kaya wala nato na practice ang paghingilin sa mga buhat ni Satanas. No? Ayaw padala sa dili maayong mood. Naay usahay makakita dili maayo tong mood. Apan ayaw nagpalungtarag dugay. Kinahanglang kabalo kang mulitok sa ngalan ni Jesus. Espiritus dili maayong mood. Pahawa. Muna atong title karon sa ngalan ni Jesus, pahawa Satanas. Now, ngano man ka kaning word nga pahawa, powerful mo kaayo sa mga Kristiyano. Ngano man ni? So kay kita mga anak sa Dios, kita na nang nigdawat ni Jesus nga manuluwas sa atong kinabuhi. So once nga ikaw ako nigdawat ni Jesus, sulod sa imong kasing-kasing, do na tay authority nga gihatag sa Dios. Niyo si Jesus in Matthew 28, do na ko'y authority nga gihatag sa amahan diri kanako. Busak ang lagaw kamo ug iwalay may balita. So ang tanan pod nga mudawat ni Jesus, adunay power o authority nga naa sa ato ang kinabuhi. Apan kana ka power igsoon gihatag sa Dios sa unsa man napagi aron gamito nato sa paghingilin sa demonyo. Pwede pa day hingilan ang demonyo, pastor. Pwede, nanuman, kay ang demonyo walay insaktong Pinoy-anan. Paladlason ra gyud ang demonyo. Kabantay ka sa time ni Job, gipangutana ang demonyo asa man kagikan ng Satanas. Insa, naakos kalibutan ka suroy-suroy. Sugot pasabot sa Satanas walay insaktong Pinoy-anan. Gasuroy-suroy siya. O kung mupuyo siya sa usa ka dapit,
Og naay Christian dihana nga dapit, pwede niyang papahawaon ang demonyo diha ng dapita. Now niini mao istorya karon, basayran nimo nako nga Satanas di ay magpakiluoy sa Ginoo sa diyang papahawaon na nato. Satanas mohangyo. Nganong mohangyo siya? Kay paladlason lagi. Dili siya ganahang makadungog. Niya ang pulong nga padlason siya kay matuman. Kung padlason nato sa Satanas, matuman ang ato ang ipamulong. Muna balikan nato ang istorya diri. Dunay usa ka tawo sa dihang si Jesus nagsangyaw. Pagkawas niya igsuon, dunay ni sugat niya nga tawo nga giyawaan. Matod pa sa mga istorya, gikan siya sa mga lubnganan. Unya wala nay tawo nga makagapos niya, wala nay mayor makagapos niya, wala nay kapitan, wala nay mga tanod nga makagapos niya. Wala na ayang pamilya, pamugtuon ra ng mga gapos, pamugtuon. So, ani nga time naa si Jesus. Disugat ang maong tao. Gani pagkakita niya ang layo pa si Jesus, midalagan ang maong giyawaan. Ang background sa usa ka taong giyawaan, magapuyo siya sa mga lubnganan. Now karon kita sa una sama ta sa kataong giyawaan. Sige tang puyo ang mga lubnganan sa una. Ang mga lubnganan diri so nagrepresent siya mga patay, kangit-ngit, no? Kahilom. Nagrepresent ang mga lubnganan dinhi sa atong gipang-adtuan sa una nga dili pang Ginoo. Murag yung tao giyawaan sa una. Yun naman, magsigi tagpuyo anang mga kahilayan. Kini mga lubnganan diri, mao ni ang mga kahilayan. No? Mao ni ang mga kahilayan. So, matag adlaw gabi magsigi singgit ni maong tao. Magsigi siya singgit, ug matod pa sa pulong diri, magsamad-samad sa iyang tanang lawas sa bato. Sa una, sige tag singgit matag gabi. Sige tag ingaan ang bidyukihan kada gabi. No? Magsige tag singgit o mga wordlisog. Halos tanang tao nga nangatulog, madisturbo sa atong mga panag-awit tungod kay giyawaan ta sa una. Kusog tang manganta, bisag abot nag-alaunas gabi. Sige ra gihapon ta og bidyuki, mga wordlisog. Sumuni ang gihimo sa usa ka taong giyawaan. Karon pagkakita niya ni Jesus, midalagan siya igsuon. Midalagan siya pagkakita ni Jesus o mihupo sa atubangan ni Jesus. Ang usa ka tawo diay nga makakita ni Jesus, bisan pa og giyawaan siya, aduna siya kadasig nga muduol ni Jesus. Yan anang nahitabo nimo nako sa dihang nakakita ka sa Ginoo. Nitungha ang kadasig nimo nga muduol na kas presensya sa Ginoo. Gani kadalagan ni maong taong giyawaan. Grabe ang kadasig diri nakita ng igsoon. Ang taong giyawaan, dasig kayo nga midalagan paluhod sa tubangan ni Jesus. Karon sa atong ginabuhi, unsa may atong nadasigan sa diyang niduol tas Ginoo? Si Jesus ba atong nadasigan? Kay kining usa ka taong giyawaan, si Jesus iyang nadasigan. Sa diyang nakakita sa ni Jesus, dasig kayo sa miduol ug miluhod ni Jesus, misimba ni Jesus. Apan, kung ang imong kadasig karon, dili si Jesus ang nakaingon sa imong kadasig karon, labaw pa ka sa taong giyawaan. Kung ang atong pagduol ni Jesus, dili si Jesus ang hinungdan nga nadasig ka. Gani, ang taong giyawaan ang hinungdan nga nadasig siya, si Jesus. Muna ang pangutana sa atong kinabuhi karon, bisag Christian ta, sa atong pagduol sa Ginoo, kinsa man gyud ang nakaingon nga nadasig ka. Praise God kung ang Dios mo nakaingon. Praise God kayo kung ang Dios mo nakaingon nga nadasig ka sa pagduol. Amen. So karon, balik ta sa bawang istorya, no? Pagduol niya ni Jesus, dunay dako problema igsoon. Pagduol niya ni Ginoong Jesus, miingon siya, magkutudlo. Unsa may misinggit siya. Kung sa una nagsinggit siya, karon misinggit na pud siya.
Sa pagduol niya ni Jesus, muna nga sadyang iduol ka sa Ginoo, kabalo na kang awit atong musinggit sa kalipay. Ganiha nag-awit ta ganina. Singgit. Diba? Sa una, lahat man nato mga gipang singgit. So, ako sa katao, makadoon ni Jesus, dili niya mapugnan ang pagsinggit. Nisinggit siya, apan unay problema yung pagsinggit. Ang pagsinggit niya, igsoon niyon siya. Unsa may labot nimo nako, Jesus. Unsa may imong tuyo nako, Jesus. Mo niya ang problema. Now, naapoy problema sa mga Kristohanon. Niduol sa Ginoo, apan mingon silang kaugalingon. Gaon sa may tuyo nimo nako, Lord. Kabalo ba ka nga ang Diyos dunay tuyo na to? Naa! Usahay atong sabto na kita lamay sige na ituyo sa Ginoo. Ang pagduol nato sa Ginoo kay natay tuyo. Apan wa pa kakabalo nga ang Diyos duna po'y tuyo nimo. Matod pa sa awit kanina nga giawit, no? Nakatulo ang luha sa mga nag-awit tungod kay nahimugso ko uban sa dakong katuyuan sa Diyos. So may tuyo ang Diyos nimo nako nganong gipahimugso ka. Dili lang kay sa tanang panahon kita ang naituyo sa Ginoo, pero pinumdumi ni may tuyo pod ang Ginoo nimo nganong gipanhi ka sa presensya. May tuyo ang Diyos nimo. Ayo na kalimtig suon may tuyo day ang Diyos nako. Ingay mo tapan na may tuyo ang Ginoo nimo na. So karon balik ta sa iyang gisulti. Unsa may tuyo nimo nako Ginoo? Unyanin siya, ayaw in taon akong sakita, problema gahapon. Kaya ang iyang pagduol sa Ginoo, gawas niya sa mga ito, ni mo Lord, niya ayaw akong sakita, Lord. Now, naako ni sakit sa mga Kristohanon. Nga niduol sa Ginoo, kunyag maigo sa pulong sa Diyos, muingon nga, ayaw ko. Ayaw kong sakita. Ayaw kong iga. Hallelujah na pa ba natin eh? Niduol tas Ginoo igsoon, natural yun ang pasakitan ka. Kay gihugma ka niya. Natural yun na nga atong tunok sa mga sala. Tusdikon sa Ginoo. Wag yun pagtusdik sa Ginoo nga dili ka masakitan. Now, niiyon ni mga tao nga, ayaw kong sakita mo. Ayaw kong ika. Na ay mga nanuol sa presensya sa Ginoo nga mamalibad kong maigo. Ayaw kong ika na unsa ni. Asa tanang tao akong gigigo. Ayaw. Nangita ang mga tao, simbahan na dili mo igo. Praise God, salamat nini mga tao karon nga wa mo nangita og simbahan nga katong simbahan nga dili mangigo. Ang inyong ipangita kanang simbahan nga mangigo. Ani kay Pastor Umar kusog kay mangigo, praise God. Dili ko mosimba. Kana mo nindot untang ipangita. Dili kay pakato simbahan. Hindi. Ako. Sunod bigo yan. Igsoon, yun sa ayaw ko sakita. Mihan nyo ning mao nga nadimonyuhan. Kunya gisulti niya ni, kaysa gisulti niya ni kay giingnan man sa Jesus. Kaya ito nga dautan, good luck ni ining tawhana. So karon, dinhin na mo gawas ang ato ang topic. Sa ngalan ni Jesus pahawa sa tanas. Hingin lang ni Jesus ang maong yawa. Munang niingon ang maong yawa, ayaw ko sakita. Kay kanina yung tao hingin lang igsoon. Kanang tao nga both i-deliver sa Ginoo, sakito na siya kinayas demonyo. Mo bitaw nang sa dihang i-deliver ka sa Ginoo, kanang pagkabati nimo sakit nga pulong, both ang Dios mo deliver ka ikaw ako. Both ang Dios mo deliver ka. Pero ang problema nato, dili ta ganahan magpa-deliver. Dili ta ang espiritus demonyo mo mubutan sa atong hunahuna nga ayaw pa-deliver ka sakit kayo. Ikaw may kapasakitan ayaw. Ganahan kong puyo nimo. Ang demonyo ganahan mo puyo sa atong lawas. Munang ayaw yung ikasakit ang pulong sa Dios. Kay buot sa Dios igsuon nga ma-deliver ka ikaw ako. Dili ka muntagon sakit man pulong nga karon. Pero buot ang Dios nga ma-deliver ka ikaw ako. Amen. So buot ang Dios nga ma-deliver ka ikaw ako. So nangutana si Jesus in verse 9 niya, kinsa may imong ngalan? Iyon ang demonyo. Panon? Tungod kay daghan kami. Usahay, igsuon ang atong kinaya, gapano ni mga dilimayo? Napapata diya? Usahay ni atong kinaya mga karakter, baga paano ng dilimayo? Bisag dili pagkapangutan nun. Pero makita ang atong mga kinaya, nga gapanon.
No? Sa kinaay pa lang daan, makita na yun nga naagin ng liwat nun isa. Demonyo. Diba? Na pinabasa sa Facebook niya. Ingon dito nga, Satanas o si Jesus, Gesturyanay, niyon si Jesus, ako ng mga anak, nang nagsimba na ako. Niyon ko ng demonyo. Imo lagi ng mga anak. Unya, kaya ako mo po ng kinugos. Ninong mo po anak nila. Igsoon, ayaw himuang ninong Satanas, imo kinabuhi. Kaya ikaw ako, giangkon tas Ginoo nga mga anak. Munang ayaw pakugos ni Satanas. Apa ba taliha? Usay kugos-kugoson tas mga kinaiya ni Satanas. No? Nangalagad tas Ginoo pero gikugos ta aning kinaiya nga iya ni Satanas. Munang ipahutan na tas Ginoo karon. Pila man kamo, usa man inyong anan. Munang niya itukan ko ng kwan. Lord, mo ni panon. Hallelujah. Kinalang utukan tas kung kinaiya tubangan si Ginoo. Kanang gikugos ganit tas kinaiya nga dili maayo, isugilo na si Ginoo. Unya dayon hingin ni na. Lord, dako kinaiya dali kay masuko. Nasalupa na lang ng adlaw, Lord, wa gyud ko kapasaylo. Ang imo ra mong gingon nga masuko ayaw pasalupi ng adlaw. Lord, naabot na sa kasimana. Sa kabulan. Lagot ra gyapon ko ang tawana. Ala, gikugos ka na. Muna, ninong Satanas na uwi, ninong ko nimo. Pagtahod na ako kay ninong ko, ayaw igsuon. Karon, tukanan ta sa Dios, ug unsay paagi nga aron mahingin lang ato. Now, karon, niyon ang mga demonyo. Og nagisigi sa hangyo ang Hesus. Wala. Ang demonyo igsuon gasigi ra tawag hangyo. Wa pasabot nga under sa power sa Ginoo kay buhangyo siya. Yun sa Lord, kaluyin taon ka no. In verse 12, nihangyo ang mga dautang espiritu kang Hesus. In verse 10, pagani nagsige naghangyo kang Hesus. Maluoy taon ka Lord, wa ba ni santong Pinoyanan. Abi nimo kasuroy-suroy ro biya men. Mo ni siguro ang hangyo ni Satanas. Abi nimo Lord, daghan kayo mi. O nag-imo mi padlason ron, asa man mi mamuyo. Kabantay ka sa ginoo ni Jesus nga kung ang usa ka demonyo mugawas sa usa ka tawo, mangita sa dapit nga waaw. Kunya sa diya wato sa dapit nga waaw, sa diya wa say makita mubalik sa kuyo o mangimitar sa langing espiritu. Iyang imbitaron tong langing espiritu kay katong mga espiritu hapon wa saktong kapuy-an. Muna, hallelujah. Praise God. Diri sa Genesis family ato ni sa ngalan ni Jesus dili gyud makapuyo sa tanas atong makasing-kasing. Ayaw gyud tuguti nga mobalik sa tanas ug puyo sa imong kasing-kasing kay kung unsa ka worse ang atong kinabuhi kaniadto sa dihang si Satanas mangipitar og laing pito ka espiritu mas budautan pang atong kinabuhi kaysa sugod. Muna kabalutan mo hingilin muna sa ngalan ni Jesus pahawa sa tanas. Ihingili na matag panahon nga bation nimo nga murag lami mang ibalik sa kalibutan, murag maglabi ibalik sa kahinayan. Pagkat-on og hingilin sa ngalan ni Jesus, pahawa gana, espiritus gana sa kalibutan pahawa. No kay nihangyo ni. No? Nga dili papahawa ng dotang espiritu niya tong dapita. Grabe ni paghangyo sa demonyo. Isa Lord, ayaw ni papahawain ning dapita mo na biya niya mo pinayanan. No, kana bitang tao nga papahawaon ta lisod kayo no? Kana bitaw pakaliton kag karon nalaman mong si manaha ko to. Magtablaw kag pangita og sa mutaw pag kapalit og yuta og kay balay. Tablaw kag una-una. Sus Satanas tablaw. Ay sa mo na nang pinayanan niya papahawaon ni. La asa man ko ani? Asa man ini kadaghanan namo? Legion ra ba mi? So walay lain nakitaan sa tanas. Duna may gapanon nga baboy sa siguro nakaana sa tanas ka. May nalaman diha ta mamuyo. Diha ta mamuyo. Lord, pwede ba na diha mo sulod ana ang baboy? Pwede ba? Yung sige mo brito. So na hinginlan ang tao, nigawas ang datang espiritu dito misulod sa
mga baboy. Kumatod pa 2,000 kamok baboy. Nga nalibsig sa bakilid. Matod pas mga istorya, nalibsig ang bakilid. Pagsulod sa daotang espiritu igsuon. Kaya wala sila lain kapuyan. Pagsulod sa daotang espiritu, nausog po ang hunahuna sa baboy. Imbis ang hunahuna sa baboy, manibsig. Ang ilang hunahuna ka maraton. Kapantay ka sa hunahuna sa mga baboy. Gamaraton na sila. Imbis ang tuyo nila sa bakilid is mangaon, manibsig. Gamaraton. Ang kanhing nangaon, karon gamaraton. Dagan-dagan pa. Kunya ilang finishing line dito sa lanaw. Lumpa sila kalangan iso. Ang mga baboy gahalusinit sila. Grabe itong tao nga na ikaw na stroga, maghalusinit na. Ano ng bulan? Dakop-dakop po ng bulan. Kaya na ikaw na stroga, mag-ana-ana ng kamo, magdakop-dakop po ng mga bituon. Mo niya nahitabo ni ining 2,000 kabuk baboy. Ang ilang tanaw sa bakilid igsuon usa ka highway nga maratonan. Ang ilang tanaw sa bakilid. Unya ang ilang tanaw dito sa linaw finishing line. Ambak sila dito tanan. Umatod pa sa istorya 2,000 kabuk baboy. Hurot og kamatay, hurot og kalmos. Ngano man igsuon nga ang baboy may unsa may application ini. Nganong dito man mihangyo ang demonyo sa baboy. Unsa man ay kinaya sa baboy? Kaning baboy igsuon kung imong bisbisan og tubig, batasan gid sa usa ka baboy nga mubalik ra gyud og lunang sa lapok. Kabantay ka ng baboy? Bisbisin ang baboy ni mustangkal. Di ba bisan ka nang yang taya at lubgan, ubalik. Ang kanhing limpyo na. Nibalik na puglubog, hugaw na po. Bisbisan, balik na puglubog, hugaw na po. Mao ni ang ganahan ko'y ana ni Satanas. Napabata niya. Munang ayaw yung balik. Ayaw yung balik sa kanhin mong kinabuhi. Namina mo ba tayo soon? Strong kayo ng pulungan. Ayaw yung balik sa kanhin mong kinabuhi na gilimpyuhan kas Ginoo. Kay sa panahon nga mubalik ka, nahugasan ka sa dugo ni Jesus, muhangyo si Satanas sa Ginoo Lord. Pwede ba kumupuyo anang murag mga baboy ng Kristohanon? 2,000 kabuk Kristohanon murag mga baboy. Pwede ba kumusulod anang mga lawas anak nila? Now, delikado ang atong ginabuhi. Delikado ka. Walay laing gihangyo ang Satanas. Lord, wala siya mahangyo nga pwede ba mupuyo yan ang dalaki? Anang pangpang, Lord? Di ba naman tayo pangpang? Doon sa linaw, pwede ba mupuyo anang daliti diha, anang dalaki, o anang pangpang diha? Kanang gituhan sa mga tigulangan ng mga dili ko na ito, nas pangpang. Wala sila mahangyo sa tanang baboy, Lord. Christian, jadi si pamilya. Sa ngalan ni Jesus, pahawa sa Satanas. Inginlit. Ayaw yung pabalik ka. Ayaw pabalik ka sa Satanas. Now, kini ko sa katawo nga ang naitabo inigsoon sa diha ang mga baboy nangambak nga lumos na ang katupong na nagbantay sa baboy 50 po nilang dalaganay. Nga ang ilang pagpandalagan igsoon anong kilon sila sa tibok lunsod ug ang tanang baboy nga lumos. Kaya, gusto may hitabo dito. Naan mga jikiro dito. Tato na mga jikiro. Naalaan si Jesus ng mga jikiro. So dito, nanungol sila ni Jesus. O nakita nila no. In verse 15, midungol sila kay Jesus. O dito nakita nila nga naglingkod ang tao nga kaniyadtong giyawaan. Praise God. Praise the Lord. Kaya ang taong giyawaan sa una, galingkod na ron sa mga bangko. Amen. Hallelujah. Ang kanhing lugnanan ang siging gipuy-an karon magsige naglingkod og simbahan. Ang kanhing dili makakitag simbahan karon naghuna-huna ng musimba na naglingkod na diya sa lingkuranan ug namati sa pulong sa Dios. Now kini usa ka tawo giyawaan kanhi karon na naglingkod na. Og dili lang kay naglingkod ang usa ka tawo igsuon matod pa sa mga istorya, may sapot na siya.
Gibistihan na ang usa ka tawo giyawaan. Ang kaning kisik-kisik ang sanina. Karon gibistihan ikaw ako galingkod kadiha igsuon. Wala man kay galingkod kadiha gibistihan pagkas Ginoo sa pagkamatarong. Okay, karon pag humagbisti siya. Oh, gibalikan na siya sa maayong pangisip maayong pangisip o pasabot nahiuli na ang maayo ng pagpaminsan. Kanina yung tao na gawas na ng demonyo sa iyang ginabuhi, sa iyang lawas, sa iyang kasing-kasing. Sige yun nagpungko sa presensya sa Ginoo. Masilimbaho na. Dayon, kung mapagawas pag yun ang espiritu sa demonyo niya, gisulutan sa bistis pagkamataro para dili na siya madtos bistis kahilayan. Ug kahumanana, iuli sa Dios ang mayo niyang pangisip. Ang kaning pangisip niya magsige raw og puyo sa mga kahilayan, karon lahi na niya pangisip magpuyo og simbahan. So naulian ang mayo niyang pangisip. Ang usa ka tawo nga nayawaan. So karon sa diyang naiuli na sa igsuon, bato pa sa istorya, ang mga tawo nga miadto nila nangahandlok ang mga tawo. Mao po niyang nahitabo nimo nato karon. Sa diyang nabago ka, naunsa ba na nga iyong pamilya mahadlok naman nimo? Tinawad. Naunsa ba nang imong silingan, di na makatagdon. Imbis tigsimbahan ka, imbis nagmatarong na ka, imbis na uli ng imong mayong paminsan na musimba ka, apan ang mga tao nga nakapalibot nimo, nang hadlok sila nimo, di sila mupaduol nimo. Kung nasinati nimo na dunay tao nga mahadlok na nimo, kay musulti ka sa pulong. Pag doon nila labtikan na nimo pulong, muna palayo-layo kasi mo, tingala ko nito na sa una, sugal ang nagisugutan, karon bersikulo man, di na kung badoon ini niya. Huwag pasabot, nihawak ang demonyo nimo. Kung doon ay pagkatingala ang mga tao na kapalibot nimo, kay lahit ka na sa una, ang kanhing mga bisyoso, lahit ka na. Huwag pasabot na, wala nagpuyok ang demonyo nimo. Praise God, kita mabuhol man tayo sa mga tawanan, di pa managan ako. So, tuhan, mahadlok man, nalagan ako, mahadlok man ako. Ikling igsoon, nga sa ngalan ni Jesus, wala na magapuyo ang espiritu sa demonyo sa atong kinabuhi. Amen? Karon, in verse 20, naon sa maning pagkaunsaan, nga katong nakakita sa hitabo, ano napita ba? Daghan ng espiritu. Niingon manon sila, pahawa sa among dapit. Si Jesus, mianhaan ang dapita, aron ihinginlan ang mga daotang espiritu. Pagkahuman og hingilin ni Jesus, ang mga tao na pinaghingilin niya, pahawa, sos. Pahawa sa among dapit. Dako kayong sayo ang nahimo sa mga tao. Kay dili nila papuyon si Jesus, ipapahawa. Ngaunta ang tuyo ni Jesus, papahawaon, mupuyo siya anang dapita, kay aron mapadlas ang mga daotang espiritu. Muna sa atong ginabuhig soon, kung di gani papuyo nato ang Dios atong pamilya, kung ato ganing ipadlas ang pagdebosyon, ato ganing ipadlas pag kami ng puon, ipadlas nato ang Panginoon, kanang wa nato, wala pamalinga ang pagpangalaga, at sama na atong ipadlas ng Ginoo. Kung ang Ginoo na gani atong padlason, maglisod kag padlas sa demonyo. Amen, napabata diha. Munang papuyo nato ang Dios sa ato ang relasyon, pamilya, pagtuon, pag-eskwela, trabaho, pamuhi, tanan natong pamagi papuyo nato ang Dios. Aron nga makahingilin ta sa buhat ni Satanas. Sa ngalan ni Jesus, pahawa sa Satanas, wa kay luna sa among pamilya. Pahawa sa Satanas kay wa kay luna sa among pagpuyo. Pahawa sa Satanas kay wa kay luna sa among relasyon. Pahawa sa Satanas kay wa kay luna sa akong lawas. Pahawa sa Satanas kay wa kay luna sa akong una-una. Pahawa sa Satanas kay wa kay luna sa akong kasing-kasing. Pahawa sa Satanas kay wa kay luna nga mohimog balatian nako. Hinginli ang mga balatian sa ngalan ni Jesus. At ito ko tumulo o mga puta. In the name of Jesus, Satan and you demons, pahawa nining dapita. In Jesus' name, thank you Jesus sa imong authority nga gihatag kanamo. Nga tanang evil spirit nining nga dapit, pwede din namong hinginlan pinagi sa ngalan ni Jesus. Kaya ang mga daotang espiritu
ngamong nasabtar karon Lord, wala sila insaktong Pinoy-anan. Nagalibot-libot lamang sila sama sa nagulog nga lihon, kay wala sila insaktong Pinoy-anan. Apanangita sila sa mga baboy ng mga Kristyan. Mga Kristyan na mubalik, kanhing nahinluan na hugasan, mubalik ngadto sa kahilayan o mga kaligot-gutan ni Lord. In the name of Jesus, Espiritus kahilayan, Espiritus kahilayan sa ngalan ni Jesus, dili ka muhari sa matag tao, nining dapita, in this barangay hangganon, demonic forces o kanimo Satanas. Sa ngalan ni Jesus, wala kay ikong gahom. Pahawa nining dapita, pahawa nining nga iglesia, pahawa sa mong pamilya, pahawa sa mong panarbaho, pahawa sa mong relasyon, pahawa sa mga among lawas, pahawa sa mong naura, pahawa sa mong kasing-kasing, o pahawa sa tanan pamilya namong kay bisakit. Igsoon, hinginli ang mga buhat sa tanas sa imong pamilya. Dunay mga buhat karon ni sa tanas sa imong pamilya. Naa karon diri ka simba apan nalimuhat mo sa tanas sa imong pamilya. So ikaw ang gamiton sa Dios, may tuyo ang Dios nagikabi ka. May tuyo ang Dios nagpidala ka sa presensya kay ikaw ang gamiton sa Dios paghingilin sa mga buhat sa tanas sa imong pamilya. Rebuke evil spirit, rebuke the demonic forces sa imong pamilya. I-rebuke ang mga balatian sa imong pamilya karon. Dunay kay mga pamilya nga dunay balatian, rebuke in the name of Jesus. Wala na yung authority sa tanas sa mga pamilya, sa mga Kristohanon na nangalagad. Wala na siya authority nga magkapamilya. Kung kaya ang kahon sa Diyos mas labaw pa sa kahon ni Satanas. Christian, we need to practice na dili ta mahadlok sa buhat sa demonyo. Ayaw kahadlok ang buhat sa demonyo. Kaaduna kay Kristo nga gidawat sa imong kasing-kasing. Rebuke ang buhat sa demonyo sa imong financial. Kung nakita ninyo na imong financial, murag doon na mga kakulangon. Kung nakita ninyo na imong financial, murag walay breakthrough sa ngalan ni Jesus. Mag-breakthrough na kung imo nang ihipamulong. Kung imo nang ipamulong, kung imo nang idiklerikson, mag-breakthrough na ang tanang buhat ni Satanas. Kung sa imong pamilya karon, doon na mo mga panagkasungi, adunay panagkasilo, i-rebuke ng mga espiritu sa kasilo, i-rebuke ng mga espiritu sa kasungi, i-rebuke ng espiritu sa panagpingpil, i-rebuke ng espiritu sa panag-away. Ayaw paabuta na kamo magkabungkag ng mga Kristohano. Ayaw paabuta na ang inyong relasyon mo ay mabungkag. Kanang espiritu mga oy, buot mo kontrol sa inyong pamilya, mo na i-rebuke. Ayaw ang tao i-rebuke, ang espiritu mo i-rebuke. Ang imong kinaya, kung doon na tayo kinaya karon, magigugos-gugos, tas kinaya, magiging maayong mga pamatasan. Igsoon, i-challenge ka, o gitasig ka sa Ginoo. Nagkinahanglan ka balo kang mang-rebuke sa imong kinaya o kakuha. So, kada usa naturon sa atong bilikuran, doon na tayo makinaya nga nimo pamayos sa tubangan sa Ginoo. So, kada usa nato magkapang-rebuke ta, atong dunganan. Hallelujah! Bisan unsa ngalan nga imo malitok nga kinaya nga naging maayo. Isugilo na sa Dios o girebuke ang buwas sa kaway. Ato nang dunganan, espiritus kasubok. Kami magkahingilig na nimo in Jesus name. We cast out you demons. Espiritus sa kasubok, espiritus kasilos, espiritus kasina, espiritus sa bisyo, espiritus kahilayan, espiritus sa panagpingkil, espiritus panagkapagi, espiritus panagkaway, espiritus panaglalis. Kami magkahingilig na nimo in Jesus name. In Jesus name. We cast out your demons, spirit, in Jesus name. In the name of Jesus. So on, there's power in the name of Jesus. Just claim it. There's power in the name of Jesus. Walay buhat sa kaway ng mulapos in the name of Jesus. The spirit of infirmity, sickness and diseases, spirit of sickness and diseases, we command you, we cast out you in the name of Jesus. In the name of Jesus. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Espiritus kasamok, we cast out in the name of Jesus. Dili ka muhari sa mong pamilya, dili ka muhari sa mong relasyon, dili ka muhari sa mong pag-eskwela, dili ka muhari sa mong negosyo, dili ka muhari sa mong pananaw, dili ka muhari sa mong pamilya. Kay sa ngalan ni Jesus kapugto, adunay breakthrough ang tanang forces, tanang hold ni Satan in Jesus' name. In Jesus' name. Judges family, just
mo gihatag sa Dios. Just feel free. Because the word of God says in John chapter 8 verse 32, when you know the truth, and the truth will set you free. Kung nasayra nimo ni pulungay igsoon nga adunay power sa ngalan ni Jesus, kung nasayra nimo igsoon nga adunay gahom ang ngalan ni Jesus, then you will set free. Mahimutang kawaston pinaagi sa ngalan ni Jesus. All Jadisi family, we are free from all the bondage of sin. Right now in the name of Jesus, we are all free from the bondage of sickness and diseases. In Jesus' name, we are all free from all hatred, from all envy. Sa tanang kasino, we are free. We are free from all curses. In Jesus' name. In Jesus' name. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Lord, protect this family, the spiritual family, all the jealousy family, Lord, protect this family, Lord. And we know that the demon spirit and Satanas, Lord God, kalibot-libot sila. Ubot silang musulod sa mga kakaubanan ng mga Kristuhanan. But Lord, we pray for reinforcement. We pray for thousands of angels, Lord. Kung sisitan, ano na si mga legions, spirit, Lord God. But Lord, we believe na doon na po kayo mga legions of angels, Lord God. Thousands of angels, Lord God, mag-surround sa mga Christian, Ginoo, na dili, Ginoo, basta-basta, Ginoo, na maduwal ang mga Kristuhanan, Lord Jesus. Lord, we pray for our neighbor, Ginoo, sa tanang mga kasilinganan, Ginoo, na mahimo silang gawas ng Ginoo, gikan sa gangkos sa demonyo. Among mga kaisunan, mga pamilya, mga panangalagad, Ginoo. Among mga silingan, mga panangalagad, Ginoo. Amo Ginoo mga pamilya sa laing nasod, sa laing lugar, Ginoo mga panangalagad. Ani panahon na, O Dios, amo Ginoo pangayo, magpakiloy kami ni Lord, na may mo silang set free, Ginoo, sa tanang buhay ni Satanas, Lord God. May mo silang set free, Ginoo. In Jesus' name. In Jesus' name, at palakpakan ang tungkol ng Diyos. Praise God.